O iksun bayong gabi. Yang kita sa atong turmanon, pahayagan sa kamaturan, DYHP, RMN, Tatak, Cebu. Mga pasalamat na ito sa itong magagahong ng Diyos. Ano natin panahon sa pagkutiyag, pagpadayan, sa iyang kamaturan, kaya sa kamaturan niya kita maluwas. Ato kinibuhaton. Kaya ato mga papasalamat sa mga kadaguan sa UIHP ato manager ato ni Rafael Fernandez Panyuk nga naila na bantugan na tig-ag sa mga isyu sa panahon. Kaya niya kita aron sa pagsugod sa atong tulumanon ang atong payagan sa kamaturan DYHP ato sa ngaplihan sa bubo nga pagampo sa si John Adult sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo Diyos nga magkagagahom niya kami aron sa paghatag sa mong pag-ila o pagdaig kanimo o Diyos nga labing magkagagahom magbubuhat sa langit o sa yuta way sinugdan o way katapusan o ikaw nagtinguha nga kaming tanan maluwas. Sa Isaias 43:7 ikaw nagingon ang akong tumungog tuyo sa paghimo sa tao sa akong giandam alang kanila sa langit kung kinabuhi o kalipay nga dayon. Manigugma ako maigsoon duyog kita sa pagampo alang sa pangaliupo sa Dios nga dili na masupli pa ang madagkong linog earthquakes nga nakagalas o makinabuhi o nakahatag ka nato daghang magkalisdanan. Apan ang Diyos na igugma ka nato, igug kinis pagpukaw ka nato o sa Ginoo dungga nga mong pangiliupo nga dili na muduo ka namo ang mga dagkong linog. Amo ningi pangayo uban sa panapang ni Santa Maria Birhen kay pagampo sa mahal nga Birhen dili man kabaliparan nimo Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Bahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang unang pangutana nga miintra sa atong tulumanon mo nga kung saan nato pagkahibaw na ang relihiyon o iglesia makapa abag ka nato sa tinuod natong tumong nga maong kaluwasan. Sa mabong pagkasulti, unsay papel sa tinuhuan o sa relihiyon alang sa itong kaluwasan. Ako na natong bahin og sugdan mo ang 1 Timoteo 3:14-15. Nga naghingon si San Pablo, ang simbahan mong haligi og patukuranan sa kamaturan. Ang kamaturan makaluwas pa. Nasa Juan 8:31-32, mingon si Jesus, papilin mo sa akong mga pulong. Og may bao mo sa kamaturan, o ang kamaturan ninyong puyan, makaluwas kaninyo. Ang simbahan, haligi o patukuranan sa kamaturan. Sa buhat sa mga apostoles 13:37, mingon San Pablo, kita, sa ito pa, katong mga apostoles, matubaya kita maong instrumento sa kaluwasan, ngadto sa kinatumyan sa yuta. So, ligon kayo pamahayag nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo may kalabutan sa atong kaluwasan. Finally, sa katapusang bahin sa Efesios 5:23, Colosas 1:13, nga mingon San Pablo si Kristo maong ulo sa iglesia, o ang iglesia mong iyang lawas, o iyang pagaluwason ang iyang lawas nga maong iyang iglesia. Saad nga di mapakyas kay sa Proverbio 8:7, mingon ang Diyos dili ko mamaka ang tanang mga pulong nako pulos tinuod mo sa daigo ng Diyos. Kadiya sa itong pagpasakop sa matuod nga tinuhuan og bundok ni Kristo, may sakop kita sa lawas ni Kristo og magminatarong og magbinuotan nga sakop maangko nato ang kaluwasan kinabuhing dayon. Sa ato pa ang simbahan, ang relihiyon dakog dugtong sa atong kaluwasan. Kaya ang iglesia matud pa ni San Pablo maong lawas ni Kristo o ang lawas ni Kristo ang maong iglesia nga gipuy-an sa mga taong nagalagad kaniya iyang pagkaluwasan. Mao kadto nga to pasiyo namin ang igsoon. Ug dito maglangan kay niya may daghan ato mga
igsoon nga gustong mapadayag sa ilang mga pangutana. Ato unahon si Earl Lawrence Nalsaro. Earl Lawrence Nalsaro. Usa ka batanon nga agdaw gyud sa tanang yugto panahon siyang kinabuhi nga makatuon sa pulong sa Dios, makahibaw sa matuod nga iglesia o kamatuoran sa kalwasan. Ato paminaw si Earl Nalsaro. Ayong gabi kanimo Pretso o great ko sa mama nga nakakaroon sa Hong Kong abroad o sa akong lola o akong igsoon nga nas Cobaco amo si Ira Nalzaro, Alfonsa Nalzaro, Villarta o Christian Nalzaro, ang papa nga si Lorito Nalzaro. Ako pangutana Pretso, ako ito'y pangutana ganina sa tigbagkay nga ano ko ang pare dili magbinyo na si Kristo unsaon ko na nato pag pamatuod na siya Dios bit na matuod. Marto Pretso ko daghang salamat. Salamat kayo dong Earl, pero nga atong tubag dili gikan sa atong kaalam. Dili gikan sa akong pag-isip pagtubag niya na atong patubagon mga pung nga di masayo, mga pung ni Kristo Jesus San Mateo 12:14. Nga mingon si Jesus nga doon na yung mga tao, doon na yung mga lalaki babae. Nga dito pagani sa tiyan sa ilang inahan, gipili ng daan sa Diyos nga dili magpinyo. Klaro? Klaro kayo pahayag sa itong Ginoo nga siya nagpili. Matupan niya sa San Juan 15:16. Dili kamo nagpili kanako, akong nagpili kaninyo. Siya mo'y mapili sa mga lalaki o babae, dito pagani sa tiyan silang inahan. Itawag na sa Ginoo. Muna nga nilag bukisyo day ang tawag sa Ginoo nga sila dili magminyo alang sa buluhaton sa kaluwasan. Usa kinsarihay ang nagahimo pag-agak o pagtudlo nga dunay mga taong piliyon pagsangyaw mga lalaki mao na mga pare. Nga doon na sila panaad sa gingan nagsilibase nga dili sila magminyo. Tibok nilang panahon, lawas o kalag, gihalad aron sa paghatag, pagsangyaw sa may balita sa kaluwasan. Mao na nga, way gabin, way ali ang ilang mga buluhaton pag-alagad sa Diyos o kana, isawod sa Ginoo, gidawat sa Ginoo, kay nasuwat na nga kini sila iyang pinili. Mao na atong tubag ni Earl Lawrence Nalsaro, mayo kayong pagutana. Thank you kayo. Kunya, uban na to sa Bradaling Bakalso nga atong organizer sa Catholic Lay Minister nga patid kayo sa pagbatbat sa umiliya kung pagsaysay sa pulong sa Diyos kada Domingo ilang mga kauban. Tunga sa bukid nga kabukiran di nakaluksong nga tao tungod sa kalisod sa daan niya tigulang ng uban sila magtakok sa kapilya. Dito mabot ang mga Catholic Lay Minister pag-ablis kasulatan, pagsugod sa mga pag-ampog awit nga espirituano o minulsulong pagpangandam o dayon pagbatbat sa pulong sa Diyos o kini manindot kayong paminahon sa pagsimba sa tagabukid. Manya ato sa paminahon kadiyot si Dong Aling Bakalso Catholic Lay Minister. Daghang salamat Brother Sok, may gabi ka na to, may gabi istanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao utot sa mabot ni atong Sibya sa atong istasyon DYHP 612 sa dial sa atong radyo. Nya pasalamat sa atong station manager Attorney Propel Fernandez Banyok nga mihatag nining usa ka oras pagsangyaw nining pagtuong Katoliko. Alang sa tanan nga naminaw, i-search ninyo live ta Facebook live ta ni Brother Sok, pangitala ang Facebook FB page ni Brother Sok Fernandez o makita usab ninyo ang atong programa. Nya greta sa atong makaigsunan nga kanunay nagsunod sa atong programa si Brad Nicole Cabonilla, si Brother Kukoy Gunser ug iyang asawa. May gabi ka natong tanan. Niyaman si Brother Rodi Rakasa, Brother Sok ato dayong paminahon si Brother Rodi Rakasa. Salamat.
salamat Brad So, Brad Aling Bakalso o sa tanan natong mga listeners ni atong tulumanon pahayagan sa kamatuoran. Ako ding greetings diha sa Bamboo Village, Pasakpanto, Cebu City. Nila ni Doreng na Kurda, Mirlo Gokong, o ni Dondon Ansane Lakasa. Maayong pagpaminaw ka natong tanan. Ano sa kasulatan ba so? Sa Roma 13:1. Everyone must obey state authorities because no authority exists without God's permission. And the existing authorities have been put there by God. Sabi ni Saya pa, kinanan ang tanan magtahod sa mga anaa sa kagamhanan. Kay ang autoridad o ang mga kagamhanan karon ipahimutang sa Dios. Roma 3:1, kini dayang atong autoridad ang nagpahimutang ani mao ang Dios. Sa panulot niyon 2:28 sa mayong balita Biblia na kanayon. Righteous people will live in land of ours, but God will snatch the wicked from the land and pull sinners out of it like plants from the ground. Sabi ni Saya, hingin lang sa Diyos ang mga taong dautan ug ibton niya sama sa sakot ang mga makasasala. Unsaon sa Diyos ang mga dautan? Ibton ang mga makasala, ibton sa Diyos. Nahibuong ko ani bradyo. Sa 1 Timoteo 1:15, tinuod angay dawaton ug tuhuan sa hingpit nga si Kristo Jesus miani sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ang luwason ni Hesus Kristo braso, pirmiro iyang ibton. Karon iya na sa luwason. Unsa man ning Biblia braso? Maningkamot gyud ang mapakasala aron ta maluwas. Paliw ko nagpatinaw ni braso. Daghang kay salamat Brad Rudy sa imong matulunanon kay pagtana. Doon ay mga teksto nga ikutlo ni Brad Rudy ni as panultiyon 2:8 nga kadtong mga katawhan nga misupil na kaniya iyang ibton kanang pag-ibot sa ito pa parehara pagpatay so sa katanong ibot nimo ang mga bahin siyang lawas dili na mo tipon sa yuta mamatay na so iyang gamot malaya gano ba nga ibton man ni sila o gano masad nga nikalit mag kalahi sa tunada sa pulong si Ginoo. Kutlo ni Brother Rudy ang 1 Timoteo 1:15. Nagingon nga walay laing tuyo sa pag-anhi ni Kristo dinhi sa kalibutan kundi ang pagluwas sa makasasala. O, luwas mo na yung makasasala. Matod pa ni Brother Rudy, kung wa tayo sa, magpakasa agad ta. Kaya mo may gingon, iyang luwason ng makasasala. Ya, ibton ka mga dautan. Ya, luwason pag yun ang mga makasasala. May pabinaon. Pero doon na may kondisyon ng gipalo na Ginoo. Pasa na to sa Pinadayag 21, versikulo 27. Ngamingon ng Diyos, walay makasulod sa langit. Bisan pagkamay lang yang sa labi na dakong sa. Katong gamay nga sa di makalahos na yan sa langit, dili limpihan, linisan o na. O mabasa na nato sa 1 Corinto 3:15 nga muagi kayo para maluwas pa. Katong gagmay sa silutan o kayo para maluwas pa. Kung sa maday kondisyon nga makasasala luwason. Ang kondisyon mao nga ipainomdom si Ginoo nga naas bala ang kasulatan 1 Timoteo 2:4. Matod pa ni San Pablo gikutlo niya ang tinguha ni Kristo. Nga ningon si Kristo, dili ko buot nga dunay usa nga may impierno. Buot ako nga tanang mga tao maluwas. Pinagi sa pagkahibalo sa kamaturan. Pinagi sa pagkahibalo sa kamaturan, maluwas. So, sa maning kamaturan, si Kristo mingon, ako mong kamaturan. Ako ang dalan, ako ang kinabuhi, ako ang kamaturan. Siya ang kamaturan. Pinas pala ang kasulatan, gipaibaw asab, nga ang pulong sa Diyos kamaturan.
Asa mabasa na sa San Juan 8, 31, natos 32, napilin kamo sa akong mga pulong. Ang akong mga pulong, maong kamaturan, o ang kamaturan makaluwas ka ninyo. So, sa may pulong sa Ginoo, kanatong makasasala. Ipasiuna na pinagi ni San Pablo o no Timoteo 2:4 nga dili bot ang Dios nga dunay makasasala nga itampok sa impierno. Ginoo naghatag kanato dapit og panagang nga dili ta may impierno. Asa mabasa na sa Isaias 1:18-19 kato sa Jes. Mingon ni Ginoo, dali kamo ang mga makasasala, duol kanako, usahon ta paghusa inyong mga sala, hinulsuli ang tanan inyong mga sala, kay samtang maghinulsul mo sa inyong sala, hugasan ako ang inyong kalag, malimpyo inyong kalag, ug ako kamong pasayloon, ug bisan pa ang inyong mga sala, dagtong pula, akong paputiyon inyong kalag, sama sa snow white, puti kayo, ang dangatan sa itong kalag, kung muduol ta ni Kristo. Kung sa tuyo na ito pagduol ni Kristo, o kung sa dan tuyo sa Diyos, nga padulon ta, aron hinulsulan na ito atong masala. Napisan mo sa pagkadaghan, o kadako, iyang pasilo. Puriba niya na, katong duha katulisan nga gilansang dito sa cross, tupad ni Jesus. Ako sa si Istas, nagbugal-bugal. Pero ako sa nakalantaw o nakaaninaw nga kinsa ning gikatupad nila ang malulot niya panagway naway kasugo bisan sa pagdagmal kaniya o ang iya mga mata mituhop sa kasing-kasing ni Dimas nga kini si Dimas usa ka makasasala dautan sa tanang dautan pero niada sa ilawom siyang kalag na San Mateo 12:23 nga ang Ginoo makaibaw sa ilawom sa itong kalag o bingon na Ginoo nga kining tawhana naghinulsol na unya bituo ang tulisan Ginoo kung tuwa ka na si mong gagarian hinumdumi ako o mitubag si Jesus dili ka hinumduman ko ikaw karong adlaw datuon ko ikaw sa kong paraiso so klaro na nga dili diay ang makasasala makaditso sa langit kinahanglan diay magpag-us kinabuhi maghinulsol sa mga sala magbuhat nagmayo o kanang tawhana bisan unsa kadautan luwason si Ginoo o samihan ang Ginoo pagluwas sa makasasala pero dunay kondisyon nga mong pagtuo kaniya nga manunubos paghigugma kaniya nga mo'y unang nahigugma kanato o biyaan nato ang sala pinagis paghinulsol kanang tawhanang makasasala si Dimas sing labihan kadautan gingnas Ginoo karong adlaw dadon ko ikaw sa akong paraiso mao sa nagatong dangatan kun hiyaptan natas kamatayon ang atong kalag mobiya sa atong lawas nga atong espiritu uban sa atong kalag dadon sa Ginoo sa langit sa kinabuhing uli kanang usa mayo kay pangutana ni Brad Rudy pero nalingaw ko siya pangutana nga kung luwason sa Ginoo makasasala na magpakasa ta aron ta luwason dili na mo nga ang makasasala di man magasuod sa langit pero bisan unsa kadaghan sa itong masala kung makahinulsol kita hugasan tas Ginoo ug yana mangayan at pagsuod sa langit na mo kinabuhing walay katapusan mao kadto natong tubag sa may pagutana ni Brad Rudy Rakasa balik ta ni Brad Aling Bagalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Rudy Rakasa usa ka humanist nya sa dili pa ato si greet atong mga kaigsunan nga naminaw ron si Sister Lady Cabiluna, si Brad Willie Cabiluna o si Brad Bianik Siamid o si Ernesto Cabaluna. Maayong gabi ka natong tanan. Nya niya may usa sa nga gustong mangutana ato ning entertainon gikan sa Trinidad Bohol sa si Brother Ricardo Rizani. Salamat Brad Alin Bagalso, may gabi Brad Sok diri sa Plaza Independencia ug sa tanang naminaw ug kagtanaw sa atong payagan sa kamaturan DYHP Tatakarimin Cebu. Diri ko sa Biblia Brad sa buhat 4:12. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya sa kalibutan ug walay nga laing ngalan nga gihatag sa Dios sa katawhan nga mao'y makaluwas.
Mao ni ingon sa mga lain tinuhan brad na ngalan ra man ni Hesus ning sa buhat 4:12 brad nya wa jud kuno niari ang Ginoo pag kuan tukod kuno relihiyon brad. Nakoy mga putana brad tinuod ba ni brad na ngalan ra man ni Hesus ang makaluwas kaning buhat 4:12 nya ikaduha brad kuan kaniingon nila na dili ang relihiyon makaluwas brad. Mana ko mga putana palihog patinaw. Salamat kay Ricardo Rosanin, taga Bohol ni na magtrabaho sa Cebu. Niya mahining iyang pangutana. Ang unang pangutana, nag-iskot may tungod sa buhat, Kapitulo 4, versikulo 12. Nagingos kasulatan, wailay ngalan gikan sa langit, nagihatag sa katawhan na ron tamaluwas, ang nga ni Kristo, wailay ngalan ni Kristo, wailay ngalan ni Kristo makaluwas. Usa, di na ito magitaglain para maluwas sa ngalan na ni Kristo. Niya, ang usa may buot ipalugdang sa Ginoo niyan. Ang buot ipalugdang sa Ginoo mo nga, ang iyang anak, iyang ipada, kay gigugma pag-ayo sa Diyos ang katawhan sa kalibutan. Mao gipadaan niya iyang bugtong anak. Aron nga pinagi siyang bugtong anak, maluwas ang kalibutan. Sa Hebreo 9:26, mingon ang Diyos nga gawas sa pagpaagas og dugo, way pasaylo sa sala. Sa ato pa pag-anhin ni Kristo, tuyo ang iyang tuyo. Ako na mao nga makaila kita kaniya. Dahil kaduha, mao ang atong pag-inulsol sa atong mga sala. O ikatuo, mao na ang pag-angko na ito sa kaluwasan. Mula ato ni Kristo mao pagtubos, pagpaaga sa dugo. Iyang tanan niyang gidapit. Mga Kristiyano, mga dili Kristiyano, mga hintil, way relihiyon, mga atiyo di motog Diyos, apil sa hakop o tupas Ginoo, pagdapit kanila, pagdapit ka nato anong tao. Saan sa pagi? Na sa Hebreano 9:14-15. Pinagi siyang pagpakamatay sa cross, maluwas ta, may lain. Ora nga si Kristo, mo'y bugtong, niabli sa pultahan sa langit. Mo'y bugtong nagpaaga sa tubig sa kinabuhi nga mulimpyo sa tanan natong kalag. Pero dili kay siya ra. Doon ay mga kahimanan ng Ginoo pagluwas ka nato. Si San Pablo 1 Corinto 9:22. Si San Pablo sa 1 Corinto 9:22, sa mga gamhanan uban ako kanila, sa makabus o galaw kuyog ako kanila, aron maluwas ko ang uban kanila. Naam lagi. Si San Pablo makaluwas. Sa Judas 1:23, mingon si Jesus sa mga tinunan, naibalo ka mo nga na mga katawhan nga doon na sangilit sa impyerno, gamayng kasaypanan mahug sila sa impyerno. Adtua sila, luwasan ninyo sila. O, sugo lagi Ginoo. Nang iyang mga tinunan, iyang mga apostoles, makaluwas. Isa pa, nasa 2 Timoteo 3:14-15, nga ang pulong sa Diyos, gituga sa Diyos. Sa lalang o gahom sa Espiritu Santo, ang mga pulong sa Diyos, gisuwat sa mga balaang tao nga gilamdagan. O kanang pulunga, magapahidool ka nato kang Kristo. Ang pulong sa Diyos nga nasuwat sa Biblia, makapaduol nato ni Kristo, aron sa atong pagpaduol kaniya, mayusa kita kaniya, aron maluwas ta kaniya, pinaagi sa pulong sa Diyos. O, nanamalagi sa, ang pulong sa Diyos, magaluwas ka nato. O niya, lain pa, sa Santiago 2:13-14, maluwas bang tao sa pagtuo lamang, dili kayo. Pareha sa tao kung mamatay na, mabiya ang iyang espiritu, patay ang tao. Ang tao nga doon ay pagtuo, apan walay buhat, patay, dili makaluwas. So, ang sanay makaluwas nato, pagtuo o pagbuhat, pagtuman sa sugo, Ginoo. Kunya, ang simbahan doon ay gahom sa pagluwas ka nato. Efeso 5:23.
Ang simbahan kon iglesia ang gitukod ni Kristo dunay gahom nga naa si Kristo ang ulo o ang iyang lawas nga mong iglesia iyang pagaluson. Mao na nga dili ta makaingon nga ang ngalan lamang ni Kristo kanang lamang ang buot sabot siya ra ang mihimo pagtubos kanato pinagi siyang kamatayon pinagi siyang dugo siya ra walay lain apan wala na magpasabot nga way laing instrumentos Ginoo sa kaluwasan. Ang mga apostoles mingon gitudlo kami sa Ginoo instrumentos kaluwasan. Unya si San Pablo sa kabalaan nag-ingon ngalang sa mga gabanan ako nag-ipon kanila aron tingali siya makatudlo kanila o sa mga huyang uban ako kanila aron ang uban kanila akong maluwas. Kaluwas San Pablo 1 Corinto 9:22 nasa Judas dili Judas Iscariote Judas Tadio 1:23 ang mga apostoles kiingnan ni Kristo nanay mga tao na sa ngilit sa pangpang hapit na mahulog sa impyerno pangadto kamo luwas sa sila o kaluwas kaya po mga apostoles manad ang Ginoo mo'y bugtong magluluwas sa pagpanubos pagpaagas ug dugo pero doon na siya makahibanan pagluwas ang balaang kasulatan kung atong tumanon makaluwas ang mga santos nga nagtudlo kanato makaluwas usab nato. Mao kadto ang atong unang tumag sa pangutana ni Brad Ricardo Rizani pero napo man niyang ikaduhang pangutana. Nga nag-ingon nga doon na tayo makaiksunan nga nag-ingon way relihiyong makaluwas sakto na way relihiyong makaluwas kung kanang relihiyon na tinugkod og tao nada sa Jeremias 14:9 unsa ba ikaw tao sa imong kagamanan nagkurog ka man unsa ba kay ikaw tao sa imong kagamanan nagila ka man kay ikaw dili makaluwas sa ato pa ang tao lamang dili makaluwas pero kung ang relihiyon gitukod ni Kristo makaluwas na. Asa mabasa na sa Santiago 1 Santiago Kapitulo 1 versikulo 26-27 matud pa niya dunay relihiyon nga makapahimuot sa Dios dunay relihiyon nga makapahimuot sa Dios sabton dunay relihiyon nga makaluwas sila unsa man ni katawhan nga nagbag-o silang kinabuhi nagbinuotan mga tao nga naluwis makabos naglimos nagtapang sa mga makasasala kini relihiyon nga makaluwas o naay relihiyon makaluwas dili kay ang Ginoo lamang nga mo'y makaluwas naay relihiyong makaluwas mo'y hinungdan nga gitukod niya ang relihiyon aron kita maluwas pero kadtong mga tinukod og tao dili lang ta mo kundinar dili ta mo himaraot nila kay ila sa napakigbiso pa nilang ang Ginoo dunay kaluoy kanila asa mabasa na sa Buhat 11:18 nga Ginoo sa iyang pagkamaluluyon magpadala siya og katingalahang kasa nga bisan kadtong wa gani pagtuo iyang hikapon aron makahinulsol ug makaluwas tanawa na Ginoo bisan nga walay pagtuo mga hintil iyang hikapon aron sila makabaton og pagtuo aron sila maluwas. Mao na atong tuwag sa pangutana kanang pangutana ni Ricardo Rizani duna bay relihiyong makaluwas duna kadtong gitukod si Ginoo na asa mabasa Santiago 1 versikulo 26-27. Balik ta ni Brother Aling Bakal. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Ricardo Rizani taga Emrojas Trinidad Bohol. Niya si Brad Rodi Rakasa ni Sinias Brother Sok nga duna si follow up pangutana nga na nimo. Palihog atong paminawon si Brother Rodi Rakasa o sa ka-humanist. Daghang salamat pag-usap Brother Aling Bacalso ug sa tanang ginato makaigsunan nga nagsunod din atong programa pahayagan sa kamatuoran labi na gyud sa Barangay Ermita Carbon Market Cebu City nila ni Erwin Gokong, Winnie Miro ug ni Genesis Veronica and Mary Rakasa. Maayo pagpaminaw kanang tanan. Arita sa kasulatan dosok sa Mateo 7:12. Do for others what you want them to do for you. This is the meaning of the law of Moses and of the teachings of the prophets. Sabi ni Isaiah pa, buhatan nga to sa uban, ang buot ninyo nga ilang buhaton nga naka ninyo. Mao kini ang kahulugan sa balaod ni Moses o sa pagtulon-ang sa mga propeta. Mateo 7:12. Klaro kayo nga buhata sa uban,
ang buot ninyo nga ilang buhaton nga naa kaninyo. Sa Habakuk 1:12 sa mga balita Biblia na kanayon, Lord, from the very beginning, you are my God, holy and eternal. Sabi ni Saya, O Ginoo, balaan kong Diyos, dili ba ikaw diha ng daan sa pagsugod sa kapanangunan o wala kay katapusan? Unsa day ang original na Diyos? Walay katapusan, walay sinugdan, walay katapusan. Ang original na Diyos. Sa buhat 2:36, busa ang kanang mga tao sa Israel, kinahanglan nga masayod kayo nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo. Hindi mo ra din si Kristo lokal nga Dios, lain tong original, lain ning lokal. Akong pangutana ani Bradsok, ngano nagbuhat og maglaing Dios na may original nga Dios? Si Jehovah magkat si Yahweh. Paliw ko nagpatot patinaw ani Bradsok. Makatarunganon kayo ang pangutana ni Brad Rudy Racasa. Kay sa Salmos 90 versikulo 2, ikaw Diyos, wa kay sinugdanan na wa kay katapusan. Ikaw Diyos, labing makagagahom. Ora, ang Diyos nga makagagahom, ang Diyos nga diha ng daan o pa'y langit o yuta, way sinugdan o way katapusan. Muna yung Diyos. Ang Diyos way naghimo kaniya, kay way naguna pa kaniya. Ang Diyos way naghimo kaniya, kay way naguna pa kaniya. O nga naman nga si Jesus, gingon man nga gihimo siya nga Ginoo o magluluwas. Hinimo lang. Nataw sa ato pa si Kristo, dili di matuod nga Diyos. Kay matuod nga Diyos, dili hinimo, diha ng daan wa pang langit o yuta. Pero kini si Jesus, hinimo lang. Usa dili ni siya matuod nga Diyos. Kay hinimo mo lang. Kay matuod nga Diyos, dili hinimo, mo'y maghihimo. Nindot ng pagutana. Nindot ang pagutana ni Brado de la Casa. Asa na to mabasa ang tubag niya na sa Juan 10:30. San Juan Kapitulo 10, versikulo 30, mingon si Kristo, ako ug akong amahan usara. Sa San Juan 5, 19-21, ningon si Jesus, ang tanan nga mahimo sa amahan, mahimo nako. Kung ang akong amahan makabanhaw og patay, ako maghatag og kinabuhing dayon sa buot akong hatagan. Kay walay dili mahimo sa anak. Ang anak makahimo bisag unsa. Kay ako nga akong amahan usara. Dios. Pero ang wa tingali masabti sa uban nga si Kristo nga Dios nagpakatao. O siya pagkatao, hinimo siya gilalang sa Espiritu Santo diya sa tiyan ni Maria o gisulubag lawas. Unya ang Dios nga si Kristo gisulugan og lawas ug pagkatao ni Kristo siya Dios ug tao nga matuod. Og sa iyang pagkatao hinimo, pero ang iyang pagka-Dios dili hinimo. Uban samahan sa pay panahon, uban samahan sa panglangit ug yuta, diha na siya kauban samahan. Na sa Proverbio panultiyon 9:30, wa pang langit ug yuta, ako dito na kauban samahan nga magbubuhat. So, ang iyang pagkatao mo'y gipasabot nga hinimo, dili iyang pagka-Diyos. O sa paingon nga, si Kristo hinimo, tungod kay hinimo siyang pagkatao. Kay gigamit na pagkatao ni Kristo, mupaagas og dugo, ilansag sa krus, aron kita matubos niya. Pero sa iyang pagkatao, hinimo, dili iyang pagka-Diyos. Ang iyang pagka-Diyos, dili hinimo. Kay ningon si Kristo, wa paganing langit ug yuta, ako mauna. Dito ko tupad sa akong amahan. Kauban nga magbubuhat sa langit ug sa yuta. Dito na ko tupad sa amahan. Wa pang langit ug yuta. Asa mabasa? Proverbio 8:30. So di modo, klaro ang tubag. Ang pagkatao ni Kristo mo'y hinimo apan ang iyang pagka-Diyos. Dili hinimo uban sa amahan. So ay pagkawalay sinugdan, pagkaway katapusan, way naghimo. Kundili siya gikan sa amahan. Sukat sa walay sinugdan o katapusan. Yang pagkatao mo hinimo. Mao karang atong tubag sa may pangutana ni Brad Dory Racasa, baliktad ni Brad Aling Bagalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Rudy Racasa sa ka-humanist. Nya Brother Sok, niya may atong
amigo sab nga gustong mangutana, ato dayang dawaton si Brother Alan Tanggapan. Brother Alan. May gabi kayong tanan, gabi kini sa akong kamiguhan diri, usab sa akong pamilya diya sa Mandawi, nga nganan ako si Jimmy, akong asawa mo din lantaw ani. Labi na ako magsuon, lantaw ng programa. So, may tawag kani sa gitawag nato distinguish ba? Kining gitawag nato kalag, espiritu, o sa English pa soul. Kung naay pang English po ang tawag itong spirit kapon po. Sa Tagalog pa ako nang tawag na itong kaluluwa. Matod sa Biblia, Pansok, ato kani mabasa sa Mateo 10:28. Ayaw kamo kahadlok ni atong mapatay sa lawas apan dili makapatay sa kalag. Sa to pa, spirit kini ang kalag dili kay lawas. O sa Episo 4:8, kada ingon ako sa kasulatan sa pagkayap niya dito sa kahitasan, nagdala siya daghang bihag. Kung sa mga klase bihag, mo spirit. Karon kay naamay nasugat ko rin ng tigpakay Bradsok, matod pa nila nga ang kalag kuno mao kuno ang lawas. Tagay kong tinaw na Bradsok. Mga aksyon, may pagkutana ni Brad Alan Tanggapan. Nga sa 1 Tesalonica 5:17, nagingon, nga ang pingigaw ninyo sa dakong pag-amping ang iyong lawas, ang iyong kalag, o ang iyong espiritu, ang pingi ka na angtod sa pagbalik ni Kristo. Kung sa malantaw na to, nga ang tao, doon ay kalag, doon ay lawas, doon ay espiritu. Tulod ay kabahin ng tao. Tulod ba kabahin ng tao? Dili, duhara. Lawas o kalag. Kung natong basahon ang Ecclesiastes 12:7, Ecclesiastes 12:7 nag-ingon. Unsay kamatayon sa tao? Ini kamatay sa tao, ang lawas, mubalik sa bug, balik sa yuta. Kaya siya bug, mupauli sa bug. Pero ang iyang espiritu, mubalik sa Diyos. Naon sa man ang espiritu sa tao? Ang atong kalag, espiritu sa tao na. Kay doon na may mga kalag nga dili espiritu. Kalag sa tanom, kalag sa isda, kalag sa hayop, mananap. Doon na sila'y kalag. Kaya matod pa sa Biblia, ang dunay kinabuhi, dunay kalag. Ang tanong, dunay kinabuhi, dunay kalag. Ang isda, ang hayop, dunay kinabuhi, dunay kalag. Pero ang ilang kalag, dili espiritu. Ikamatay sa mga hayop, patay ang ilang, nawa ng ilang espiritu, nawa ng ilang kalag. Apa na sa tao, ang atong kalag kay espiritu, dili na mahanaw. Muna paingon ni Kristo sa diya sa krus, Father, in manos tuas comiendo spirito mio. Ingos Kristo, amahan ko sa imo makamot, itugyan ko ang akong espiritu. O dayon nabugto iyang ginawa, namatay. Unsay namatay? Ang iyang lawas. Pero unsay himtang siyang espiritu, wala mamatay. Asa mabasa? 1 Pedro 3:18. Nga si Kristo namatay, siyang tawhanon nga kinaiya, pero sa iyang espiritu, wala mamatay. Mosat, ang atong lawas mubalik sa yuta, may mong abog, pero ang atong kalag kay espiritu na, dili na mamatay. Asa ni pa doon? Na sa 2 Corinto 5, versikulo 8 nga 10. 2 Corinto, kapitulo 5, versikulo 8 nga 10. Nga atong espiritu, nga atong kalag, hukman dayon. O kung ang atong kinabuhi din ipasiyuta, nagpuyo sa kabuutan o kamatarong, ang atong kalag, ang atong espiritu, dili yun na mamatay, padung na sa langit. Pero ang atong espiritu, kung sa dinipas kalibutan, nagpuyo ta sa pagpakasa, ang atong kalag o espiritu, itambog sa impyerno. So, dili dahil mo, ang atong kalag o espiritu, dili mamatay. Kaya espiritu man na, di man mamatay ang espiritu. Pero sa libro sa Ezekiel
18:20, ang kalag sa makasasala mamatay. Ang kalag sa makasasala mamatay. Kung saan ang matangas kamatayon sa makasasala? Pinadayag 21:14. Ng kalag sa makasasala, itambog siya uban sa Hades, o dito mag-anto siya sa impyerno, kasakit na walay katapusan. So, muna nagata sa kalag, espiritu sa makasasala, kung mamatay, mato sa impyerno, maganto sa walay katapusan, kay dili man mamatay ang espiritu. O sa, ang pagutana, kung sa may husto, katong ingon sa 1 Tesalonica 5, nga ang pingi, ikaw tao, ang pingi imong lawas, imong kalag o espiritu, hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Tulo may kisgutan, lawas, kalag o espiritu. So, tulo di kabahin ng tao, dili, duha ra kabahin ng tao, lawas o kalag, o kana itong kalag, espiritu, o kanang espiritong kisgutan, mauna nga itong inganlan o kanang inganlan na siya sa Biblia o diwa. Karabat tao nga bisag daw-dawgon, digin mo ngitag away, mingon ta nga ang espiritu ning tawhana lunlon buutan. Ang diwa ning tawhana lahi basketball. Oh, tanaw ta. Kagamay na tawhana, may kay basa, may kay mo siya. Bisag duha pa mo guard, magkasiyat lagi po. Mingon ta, mayo kay espiritu ning tawhana. Kung sabot ang diwa niya, the fighting spirit, muna ka ng kalag, lawas, espiritu, kanang atong kalag, espiritu na. Kanang ikatong isgutan ng espiritu, muna nga nagdiwa, nga na to. Taksaon nga kalagsik sa panumduman o kinabuhi niya, muna fighting spirit. Pero dili na ikatong mabahin sa tao. Duha na kabahin ng tao, lawas o kalag. Muna itong tubag sa may pangutana ni Brad Alan, tanggapan, balikta ni Brad Aling Magalsa. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Alan Tanggapan sa taga Mandawi. Niya diya mas kilid Brother Sok balik kung kuno kaya si Brother Ricardo Rezani na taga Bohol. Salamat pag-usap, Brad Sok, may gabi, o diri sa plaza. Dirigya po sa Biblia, Brad Sok, sa Juan 20:17. O niya gingnan siya ni Jesus, ayaw ni ako gitapa kay wala pa ako may balik sa amahan. Ato ay noon akong gigsunan og sitindi. Nga moadto ako sa akong amahan, sa inyong amahan, sa akong Dios o sa inyong Dios. Nga nay lain tinuhan, Brad, so kaning mga iglesia ng Kristo niingon man jud siya na sila na dili jud kuno Dios si Kristo kay muadto man kuno sa siyang Dios kuno o sa iyang amahan. Paliho ko ng patinaw, Brad, so unsay katinood ning giingon sa mga iglesia ng Kristo. Pagkapanahon na ni Kristo, dito sa tanaman, sa saka dapit, dito sa Jerusalem, dito ilubong nga itong Ginoo. Nabanaw siya. Muna sa mong kadlaon, tunay ni sayo pagmata. Nga nahadlok siya, nga ang lawas ni Kristo nga namatay. Buhaton o mga pagpasipala sa mga kaaway. Kung saan niya siya. Pero pagkato niya, ibuong siya kay naligid naman ang bato nga gitapon sa lubnganan ni Jesus. Kunya, pagkakita ni Jesus sa babae, si Maria Magdalena, di, hangop, buot siya mo gakos sa itong Ginoo. Si kalipay ba, nabuhi di ay. Kung sa may buong ni Jesus, Nole, mi tangere, touch me na. Kaya wala pa kong makasaka sa kong amahan. Inyong amahan o akong amahan. Nole, mit tangere, touch me na. Kaya doon na diyan ay kahulugan ng kanabang sa mga Hudiyo ba? Nga kung doon ay mo panaw, departure, doon na say laing gakos. Ngayon na nga, mubiya na ang sa katao nga tipik sa itong kinabugo. Kung yung mga boto sa siya, naasay laing klase sa gakos. Na mo ng paghangop, welcoming. Muna si Maria Magdalena, ang iyang pagkakos, welcoming Christ. Nasa ato pa, dito nagikan si Kristus langit. Munang nabalibot si Jesus, ayaw ko kikapa. Ni anak, ayaw ko magkukasakas langit. Pero,
si Tomas nga madua-duaon nga nangante siya dili gyud ko to kanang atong magtutudlo atong labaw nga mo si Jesus nga matud pa niyo buhi di ko to gawas kon makita nako siya gawas kon mahikapan ako ang uwat siyang kamot o hikapan ako ang uwat siyang kilid ana pa ko mo to kunya Domingo mo to yabot si Jesus o ningon din si Jesus kang Tomas nga madua-duaon Tomas ituyod ka na imong kamot ika pa ang uwat sa kumpar ika pa ang uwat sa kong kilid og naingon na si Tomas Ginoo ko Diyos ko sa tumapituon na siya ningon si Jesus Tomas bulahan ka kaya nakakita ka na kung bituo ka pero mas bulahan katong wa makakita ka na ko apa nagatuo ipahikap ni Jesus ang iyang kamot iyang lawas aron pagwagtang sa pagduda ni Tomas pero kang Maria Magdalena lahi mo to namo to'y embrace welcoming paghangop nga agi paghangop sa niabot na gikas-panaw muna ibadlog si Jesus ayoko hikapan niya na kaya ba ko kasakas lang so muna ang kahulugan why that Christ prohibited Mary Magdalene to touch him why Thomas Jesus allowed that Thomas will touch the mark of his elite side and also his hand. Muna ikulugan. Kang Maria Magdalena kay hanguptos pagkapot papaman usakar kinat langit. Pero kang Tomas matahapon gustos Ginoo nga wagtangon niya kata. Kay dili kumutuo nga si Jesus nabanhaw gawas kon mahikap nako ang uwat siyang kamot ug uwat siyang kilid. Muna gipahikap siya aron mahanaw iyang pagkamadua-dua. Muna atong tubag sa pangutana ni Ricardo Rizani, kanya balik na ni Brad Aling Bagang. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw niya man si Brother Rudy Rakasa daghan kanig mga pangutana ato dining entertainon usa ka humanist si Brother Rudy Rakasa. Salamat pag-usap Brother Aling Bakalso ug sa tanan nato mga kaigsunan nga nagpaminaw karon labi na gyud sa Sitio Laguna, Batak Pardo, Cebu City. Dila ni Pipi Ramirez, Roberto Bacole, o ni Ray Restauro. Maayong pagpaminaw ka natong tanan. Karon basok, aritas sa kasulatan. Lucas 16:17. But it is easier for heaven and earth to disappear than for the smallest detail of the law to be done away with. Sabi ni Saya pa, apan mas masayon pang mahalaw ang langit o ang yuta kaysa pagwagtang bisan sa labing jutay nga bahin sa balaod. Klaro kayo, mas maayo pa nga mahalaw ang langit o ang yuta kaysa mawagtang bisan ang labing jutay nga bahin sa balaod. Lucas 16:17. Sa Juan 8:44, sa may balita, Biblia na kanayon, when Satan tell a lie, he is only doing what is natural to him because he is a liar and the father of all lies. Sa Binisaya, kung mamakak si Satanas, natural lamang kaniya. Kay bakakon man siya, ug amahan sa tanang bakat. Unsa din ni Satanas? Amahan sa tanang bakat, bakakon ni. Kada sulti ani bakat. Pero nahibuong ko, bratsot, niingon man siya. Santiago 2:19. Nagatuo ka nga usaray Dios maayo ka na apan ang mga demonyo nagtuo usa ka Dios ug nagkurog sa kahadlok akong pangutana ani Blatso baka kun magayningawa baka pa niya gisulti Blatso nga usaray Dios paliw ko nagpatin ang Blatso. Salamat kay Brad Rudy sa imong matulunanon ug puno sa tanghaga nga pangutana. Kay matud pa nga sa San Juan 8:44 nga ang yawa bakakon gayud oy amahan sa tanang bakak amahan sa tanang kadautan pero sa Santiago 2:19 ningon si Satanas aron mo may bao ako nagatuo sa ka Dios o sa akong pagtuo nagakurug pagyud ako sa kalisang o kahadlo kaniya.
O sa gisulti ni Satanas, nagatuo siya nga usara ang Dios. So pangutana, makakon magana siya. Bakak bang gisulti ni Satanas? Bakak bang gisulti ni Satanas nga nagatuo ako sa ka Dios? Nga bakakon man na siya. Pero ang atong tinuhuan nga Katoliko ayaw biya kalimti nag-ingon ta nga there is only one God. But there are three divine persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. One being God, but three in divine person. Doktrina man na sa atong simbahan Katoliko. Nga dunay tulo ka persona, nga langit nun o Diyos nun, divine person. Ang Amahan si Yahweh, ang Anak si Jesus, ang Espiritu Santo. Tulo ka persona. Pero ningon ta nga kining tulo ka persona usara ang iyang pagkadyo. Sama nga so sa kalamisa utangan natog tulo ka baso, sudlan natog tubig, pila ka baso ato nakita? Tulo. Pero pila ka tubig ang sud tulo ka baso usara. Mo nang gitudlo sa Iglesia Katolika, tulo ka persona pero usara ang Dios, usara ang kiniyas pagkadyo. Ya. Nakatsamba mo si Satanas. Ningon mo siya. Nagatuo ko sa ka Diyos. Nagkurog pagani ko. Usa, ang pagkutanan na to, kay si Satanas, makakon makani. Usa, namakak ba si Satanas? Di makakon man Yan ingon man ang simbahan Katoliko, usara ang Diyos. Yan ingon man sa Satanas, ako nagtuo, usara ang Diyos. So, namakak ni si Satanas, wa. Oh. Muna yung pagkutanan na Rudy nga, matuyok sa atong kalimutaw ba kung siya kay tinuod Satanas na bakat ba? Wa. Ang kahimtang ni Satanas nga nag-ingon nga nagatuo siya mo naghay bakat. Kaya mo na siya matuo. Kaya nagtuo nasa Juan 14:12 kadtong nagatuman sa akong kabubuton. Kadtong nagatuman sa akong sugo. Pero Satanas mingon, nagatuo ako kanimo Dios, nagatuo ako, pero dili ko mutuman nimo. Mo na bakat. Ang bakat Satanas nga sayop ang iyang pagpatunog pagtuo nga wa mahitukma sa pagtuo nga tinuod. Kay tinuod nga nagatuo sa Juan 14 versikulo 2 nga San Juan 4 versikulo 12. Nangingon nga tinuod nga nagatuo magabuhat sa akong gisugo. Si Satanas wa man magbuhat, so bakat na iya pagtuo. Wala nga murag maingon ta malibog sa tas pangutana ni Brad Rudy, pero naa di ay ang kinganlan nato enlightenment regarding him. Ang iyang pagtuo dili tinuod. Kaya tinuod nagatuo magabuhat yun. Asa mabasa sa Santiago 2 14. Maluwas pang tao sa pagtuo lamang, dili kayo. Kinahanglan ang pagtuo nga tinuod na pagtuo magatuman usab sa kabubuton ug suko sa Ginoo. Mo Satanas, way tinuod nga pagtuo kay di man mutuman. Sukol menos Ginoo. Mo na atong tubag sa nindot ug may pangutana ni Brad Rudy Racasa, unya balik sa tani Brad Aling Bakal. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Rudy Racasa. Nya sa dili pa ato sa grade atong mga kaupang lay minister diha sa St. Joseph Parish Tapunok, si Brad Cherry Abakaan, Brad Sammy Dilbo, si Brother Dudong Diparini, si Brother Rolls Adlawan, si Brother Nelson Largo. Maayong gabi sa itong mga kaupang lay minister nga kanunay nagsunod si Brother Anthony Paul Ruiz na sa ka-altar boy nga kanunay nagsunod sa itong programa ang payagan sa kamaturan si Nel Pabacos o Heraclio o si Romulo Tabellion. Maayong gabi tatanan. Nya Brother Sok niya man mubalik magpangutana o sa kabatanon niya sa kalimnister kauban nato siya si Brother Earl Lawrence Nalsaro atong dawaton si Brother Lawrence Nalsaro. Mayang gabi, pag-usap ni mga Bradsok, ako ay great paubanan sa safety Liloan, sila Brad Tony Canillas, Glenn Kimut,
duming dilatory ug uban pa. Ya ako sa igrita lulog lulang ato sa Davao de Oro. Ya ako pangutana bratsok, last ni bratsok ba. Nato yung nangutana ganina bratsok na unsaon kuno nato pagmamatuod man si Kristo Dios. Ya sa ang katapusan ng pangutana bratsok, kini mga katalagman nga nitapo karon bratsok, dili ba ganit tungudan ng mga panudlo nga sayo bratsok sama ng nanudlo ug Dios namatay literal. Mara na bratsok ug salamat. Ay katalagman nga nitapo mas linog bagyo di ba ni bunga sa mga panudlo nga sayo. Sa dili pa ni bunga sa panudlo nga sayo. Tama sa gatay literal. Salamat kay Dong Earl Lawrence Nalsaro nga ang unang pangutana kining ikaduha mo ni pangutana do ni mga kining makatalagman bunga banis mga sayop nga pagpanudlo. Ito primero ni mo. Unsaon na to pagpamatuod nga si Kristo ang Dios? Action follows nature. Sa naka philosophical parlance, action follows nature. Nga mailhan nimo ang kinaiya sa saka pagkamao nga buhi. Mailhan nimo ang usa ka kinabuhi, usa ka kahimtang sa pagkamao nga dunay kinabuhi. Mailhan nimo unsa siya. Palitan kung makita nimo ang mga mananap nga maglangoy-langoy ilaw sa yuta. Moingon kita nga ang kinaiya niya ng mananapa may pagkaisda. Kasi man, kay mga isda mo na pagkalangoy sa ilaw sa tubig. So ang iyang kinaiya na ilan na to tungod siyang buhat. O, sa maning mananapa nga nilupad na nagkapakapa ba? O, pagka nalupad, so doon na siya kinaiya sa pagkalanggam, kaya nakalupad man. Kaya nahibawan na itong mananapo hayop nga mulupad, langgaman. So marang action follows nature. Pinasya na ang lihok sa kapagkamao magtugan unsa ang iyang kinaiya. Naibawatan ka ito isda tungod sa iyang lihok nga makalangoy sa ilawom sa tubig. Naibawatan ka ito langgam kay nakalupad natos ka wanangan may kahimtang sa kinaiya sa pagkalanggam. Nganong hibaw kita nga si Jesus Diyos tungod sa buhat niya nga dili mahimo sa tao. Pagpadlong sa bagyo, doon na ba'y tao magkapadlong sa bagyo? Paglakaw sa dagat, doon na ba'y tao magkalakaw sa dagat? Kunya, ang bakul diha-diha gipalakaw, doon na ba'y tao, doon na ba'y doktor nga diha-diha way dapat stambal, palakton dayon ang bakul? Kunya, usa ka patay sa naim batanon. Gingnan ni Jesus ang inahan, ayon na paghilak, buhi ng imong anak. Ihikap niya ang batanon nga gihaya di kalit pagtindog na buhi. Ya si Lazaro nga patay na upat ka adlaw, gibuhi niya. Dili man ni mabuhat sa tao. Buhat ni sa Dios. Busang buhat ni Kristo nga dili buhat sa tao, nagtugaan sa siya. Kay kanang iyang gibuhat, buhat na sa Dios. Nasa Deuteronomio 32:9, ako ra makabuhig patay. Ako ra sad ang makabuhi o ako ra sad makakuha sa kinabuhi sa kapagkamao. Muna ang lihok ni Kristo, ang buhat ni Kristo, nagtuganon sa siya, dili siya tao pareha nato. Maglakaw sa dagat. Mo ayog sa lahon. 20 ka sa lahon. Manupulo ka sa lahon karon. Yayo ni Jesus na hinlo. Usaray ni balik nagpasalamat. So mga buhat ka na dili mahimos tao. So doon na siya buhat nga nagtugan nga dili siya tao lang, kundi Diyos. Muna diha ta makaibaw nga siya Diyos. Kay dunay nahimo niya, dunay buhat niya. Action follows nature. What sabot ang buhat, ang lihok sa pagkamao, nagtugan unsa siya. Muna, nasa tas Biblia, nga si Kristo dili bakakon. Uno, Pedro 2:22, si Kristo dili bakakon. Lon tinuod ang iyang gisulti kanato, kaya dili siya bakakon. Niya, unsay buong ni Kristo. Naas pinadayag size. Pinadayag 21, size city. Ako nga Alpha Omega, matod pa ni Kristo.
O matod pa niya, ako Diyos. O, di man mamakak si Kristo. Nagtugaan siya, ako Diyos. O katong akong hatagan o ganti, katong taong mananaog sa pagsulay, hatagan akong tubig sa kinabuhi, o siya mahimong akong anak, niya misulti si Kristo, ako maong Diyos. Asa mabasa, pinadayag 21, versikulo 6-7. Si Kristo mismo, nga dili mamakat, nagtugaan nga siya, Diyos. Ingon siya, ako nga akong umahan, usara man ang pagka-Diyos. Usa, Diyos si Kristo, usara samahan. Muna, nangutan nata, sa unsang pagkaagi, ginahibalo kita nga si Kristo Diyos, tungod siyang buhay. Tungod sa, yan na natong philosophical parlance, action follows nature. Nga buhat sa kapagkamao, mailhan mo unsa siya. Siya naglakaw sa dagat, ipadlong sa bagyo, makabuhig patay, makahindog sa lihon, sa lahon, na kanang buhata, dili na mahimo sa tao, mahimo lang na sa Diyos. O kay gibuhat na ni Kristo, siya nagpaila nga siya Diyos. O na atong tubag sa pangutana, yun sa nato pagila nga si Kristo Diyos. Action follows nature. O ya, mga igsoon, ang kaduhang pangutana ni Earl, ini makatalagman karon bunga ba ni sa pagpanudlo nga ingon nato, nag-ingon nga ang Diyos mamatay kana magunan sa 1:34 nga ang Kristo walay kamatayon, ang Kristo dili mamatay. So kuno nag-ingon nga ang Kristo namatay gyud iyang pagka-Diyos, mao ba ni gaabot ni katalagman, dili lang kay kanara daghan ang mga kasalanan, mga lalaki, mga binyo gibiyan niya pamilya nangitag patanon niya ang iyang mga anak o asawa wa niya gastuhi apit na mamatay, siya naghukay-hukay sa yawanon nga kalipay. So daghan pa mga pagpanulis, mga pagpatay tao kini mo ni nakaingon sa Jeremias 29:15 nga nagkahingapin na ang kasalanan sa mga tao, naghingapin na usad pada ako ang katalagman kanila. Gubat, lino, baha, bagyo. Niabot ni, dili tungod kay Ginoo gusto nga mabuti nato apan ang atong sala, atong kadautan nangayo niini. Usa kinahanglan ta magpag-us kinabuhi, magpugong pagpagasa, magbinutan, ampo kanunay, simbasad matag Domingo aron nga maluwas ang atong gipuy-an kalibutan nato nga dili na duaon sa makalilisang katalagman sama sa lin. Pasalamat sa DYRF, DYHP, Radio Puersa. Sorry ha, kay sister decision na natong DYRF. Pero diya kita, DYHP, RMN Tatak Cebu. Salamat ni Atty. Rufil Fernandez Manyok, akong parintis uod kayo. Kunya, salamat sa naminaw ka na to. Salamat kayo. Kunya, atong paibao, nga ang taga-Talisay, mapasalamat. Talisay nun, mapasalamat. Kay Talisay, grabe kayo. Grabe kayo mga buhat sa kaluoy. Doon ay ospital. Doon ay ospital. Way bayad ang doktor. Way bayad ang tambal. Doon ay eskwelahan. Doon ay eskwelahan. Way bayad. Way tuition fee. Pili na ka unsa ang kurso nga ilang gitanyag. Makalapos na ka. Makadawat ka o diploma. Wa yung kay bayad. Kunya, doon ay aksyon agad ang mayor. Nga naagyon sa ospital. Team na sa mga lalaking babae. Nga kung doon ay magpalista dito, magpa-check up nga inahan, na yung masakiton nga na. Niya manaog, nagdaan ng papel, dili pa na tambal ang papel, resita man na. Sa una, sa aksyon agad ni Mayor Samsa, paliton ang tambal ihatag sa ginikana ngadto sa dapat sa iyang anak-anakan. Uban pa. Kaya, kung doon ay mga dagkong catastrophe, sama niya itong miyaging mga bulan, 34 kabalay sa poblasyon na sunod. Pila lang ka bulan, ipango na ang ilang balay na bato. Ya, bagong sunog, ya sa bunog, mga 22 kabalay nga sunog, dang hatag pila ka adlaw, talag simana, ipango na ang ilang balay. Kitabangan ni Mayor Samsam, kuyog usap sa mga mga kamiguhan sa kauluhan. Kitabangan sila. Daghan kay mga buhat sa kaluoy nga gitanyag ni Mayor Samsa. Doon ay scholars, mga batanon nga arang-arang pangisip, mga 69
Ya, dili lang anak mo eskwela sa Talisay ng bayan. Bisag asang eskwelahan na. Ibayra na ang ilang tuition. Tungod kay scholar sila. Daghan mga buhat sa kaluoy. Daghan mga buhat na tungod sa gugma. Tungod sa kayuhan. Ugalang sa kayuhan sa mga tao. Kusan ko salamat si Mayor Samsam nga nasa authority isip sa ka-elected man, elected po na Mayor Sep. Kung sa nakatabang siya, kuyog siyang kapikas, Ria Golias, Congresswoman sa First District, mga councilors, Vice Mayor, di abag kanya, o sa daigo na to, ang mga pagpasalamat sa Talisay doon, tungod sa mga buhat sa kaluoy, o 20 ka nakalaing awards, doon ay awards from Asian countries, nitagad sa award, the highest award of the local government, highest award of the national government, nadawat ni Mayor ang mga awards. Tungod siyang buhat sa kaluoy, buhat sa gugma, pagtabang sa mga kahon. Mauna ang mga Talisayno nagpasalamat. Kini inyong igala, igsoon, Brad Sok Fernandez, Berling Bacaso, uban ni Lawrence Nalsaro, kuyog na ito karong gabi na salamat sa iyong pagtambong ka na ito katong naminaw sa lalaki mga dapit nga naminaw ka na ito. Salamat. O palikta sa studio to dito si Nestor Omesilia atong engineer nga nagpahigayon nga patungog atong sipya. Salamat ang Diyos magkapanalangin ka. Palikta sa studio sa DYHP RMN Tatak, Cebu. Salamat po. Kanato si Julius Kapatulan.